Gihatagan og prayoridad sa Committee on Health sa konseho sa dakbayan sa Sugbo ang mental health issue sa mga Sugboanon. Aron masiguro nga hanay kini nga mapatuman. Gidala nila kini sa kabaranggayan, diin ipatuman sa pagbansay-bansay ang mga frontliners sa insaktong pag-atiman sa mga tao nga nakasinati og problema nga makaapekto sa pangisip. Gawa sa mga barangay frontliners, makig-alayo usab sila sa simbahan alang sa spiritual intervention ug sa mga mental health professionals. Giparehag ni Konsehal Michelle Abella Siliona, chairperson sa Committee on Health sa dakbayan sa Sugbo, nga holistic approach ang ayan nga himuon aron hingpit nga matabangan ug makabangon ang tawo nga nakasinati og problema. Tan-aw nila ang mga factors o nakaingon sa anxiety ug depression aron madali sa paghatag og solusyon. Himuon nilang 24/7 ang serbisyo sa mga barangay nga gitahasan sa mental problems aron maserbisyohan dayon ang nagkinahanglan niini. Kanang ato ang mga consultations also, di na siya sa mental health ra, hasta pod sa health nato. Consultations nato nga 24/7 nga naagi mo man nga katong mga lagyo nga bahin kung consultation na gid per se, just para lang gid mahupay pod sila naay mo atiman, naay mo entertain nga mga practitioners gid nato sa medical nga field.